Malipayong nangawit sa ulo na mo karon, ang imong mga puno, ang iyong pasalamat sa imong mga Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang memorial ni Santa Teresita ni Jesus nga bata, birhen ug doktor sa simbahan. Busa maghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ining santos nga misa. Ikaw nga padala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mitawag aron pagtawag sa mga kasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ang takita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Imo nga magmasaligon kaming musubay sa dala ni Santa Teresita aron tungod sa iyang pangama. Ikapadayag ka namo ang imong tunhayng himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa basahon ni Nehemias. Unya sa bulan sa Nisan, sa ikakawhaan katuig sa paghari ni Artaherhes, samtang gitagayan ko si Agbino, nakita niya nga subo akong panagway. Busa giingnan ako sa hari, nganong subo man ang imong panagway, nga dili ka man unta masakiton. Unsa may gikasub-an mo? Busa nahadlok ako pag-ayo. Ug gitubag ko ang hari. Hatagan ka unta o kamahalan ug taas na kinabuhi. Nasubo ako kay ang syudad diin ilubong ang akong katigulangan, nagunob na ug nasunog ang mga ganghaan niini. Unya giingnan ko sa hari, unsay buot mong ihangyo kanako? Busa nagampo ako sa Dios nga anaa sa langit, ug giingnan ko ang hari. Kung muuyon ka, kamahalan, ug kung maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Hoda, sa syudad nagilugnanan sa akong katigulangan. Haron ako kining tukuron pag-usab. Ug miingon ang hari, samtang diha sa tupad kaniya ang reyna, magdugay ka ba didto? Ug kanusa ka man mubalik dinhi? Busa miuyon ang hari nga mopauli ako sa Hoda, ug gitagalan ko siya kung kanusa ako mubalik. Ug gihangyo ko ang hari nga kung mahimo, magsulat unta siya ngadto sa mga kadagkuan sa lalawigan, sa tibuok, sa tabok sa suba sa Euphrates. Haron tugutan ako nila pag-agi ngadto sa Hoda. Ug nasulatan usab niya si Asap, ang pinialan sa hari sa pagbantay sa mga kahoy. Sa hari haron natagan ako niyag mga kahoy na magamit ko alang sa paghangaan sa templo, sa pagkural sa syudad, ug pagtukod og balay nga akong kapuy-an. Ug gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya,
kay naguban man ang Dios kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami og nagahilak sa among paghinumdom sa Sion. Dito sa mga kahoy ni atong yutaa, gisab-ong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo naghangyo, nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit. Ug ang mamimihag kanamo, nag-auhag kanamo nga maglipay. Awiti kami nga awit sa Sion. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Unsaon namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo diha sa yuta nga langyaw. Kung hikalimtan ko ikaw o Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Mutapot unta ang akong dila sa akong alangagngag, kung dili ako makahinumdom kanimo, kung dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Ang Ginoo na kaninyo, Mana usab kanimo, kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus. Musunod ako kanimo, bisan asa ka mo adto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan ug pahulayan ang anak sa tao. Ug miingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Apan miingon ang tao, Sir, muadto una ako sa aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Aban ikaw, lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios. May laing tao miingon, musunod ako kanimo, Sir. Apan tuguti una ako, pag-adto o pagpamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani katong musugod pagdaro, ug unya magpunyag lingi, dili magpulos alang sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Before anything else, I would like to acknowledge the Yapukon family nga karon na adere nakapulatanan nga nagsaulog sa 90th birthday sa ilang inahan, sa ilang lola nga si Nanay Remedia. So let us acknowledge them. Pinaagi sa itong pagpakpak. Nagikan pa ni sila sa Jensan, sa Jangas, ang uban gikan pa jud sa US para motambong lang sa birthday sa ilang inahan. O halipay na nato na pagsaulog sa kinabuhi. Kay karong adlaw usab nabutay kinabuhi nga atong gisaulog. Ang memorial ni Santa Teresita sa Batang Jesus. Pero si Santa Teresita, I'm not sure if you're familiar with her, na her life was cut short. Kay she died young, early, at the age of 24, if I'm not mistaken. But she is considered usa ka doktor sa simbahan, usa ka birhen,
o patroness of the missionary. Nga naman, kay si Santa Teresita, usa ka batan-on nga wala nagduha-duha sa pagsunod sa atong Ginoo. Gani at the age of 16. Siya uban sa iyang papa na si Saint Martin, na niadto sila sa Roma og nihangyo sa Santo Papa, na kung pwede tagaan siya dispensation para sumusulod sa monastery. Kay we all know na at the age of 16, ang mga madre na sayod ni Ana, dili pa pwede musulod sa monastery, ilabi na ni atong panahon na. Kay kailangan na nasa legal age. But out of her eagerness and willingness, so she traveled gikan sa Lisieux, padulong sa Roma, just for the sake sa iyahang panghangyo. Kay nasayod si Santa Teresita, pinaagi ni Ana, diha niya makita ang iyang pagkalipay, pinaagi sa pagpangalagad sa Dios. Kay bisan batan-on pa siya, o wala gayud siya nahimong mga dagkong butang o proyekto, si Santa Teresita nagpakita nga gugma ang iyang gugma sa Ginoo, nga mahimong ipakita sa gamay ug yanong nga paagi. Ang iyang sikat nga pambatasan na libro niya, The Little Way, pagbuhat sa ginagmayng mga butang, uban sa dagkong gugma, pananglitan bisan ang usa ka pahiyom, a simple gesture of smile, simple generosity, a little prayer, mahimong halad sa Ginoo kung kini tinuod nga gikan sa atong kasing-kasing. Gani si Santa Teresita, dihimo siya patroness of missionary, na wala man jud siya nagmisyon. Because throughout her life, naalang siya sa kumbento gaampo. But she was praying sa mga misyonero, sa mga kaparian, sa simbahan in general. Her missionary work is her prayer. I think it was Pope Benedict, even Pope Francis nag-ingon, na the first mission of Christians, na ang atong unang mission isip mga Kristiyano, mao ang pag-ampo. Because before we can be effective in our apostolate, sa atong mga apostolado, una sa tanan, kinahanglan kita mag-ampo. Kaya ang atong pag-buhat sa apostolado is always the product of our prayer. Because whatever we do, this is how we glorify God. O karong adlaw mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagsulti nga adunay mga tao nga gusto mo sunod kang Jesus. Apan daghan sila pasangil. Bantog klaro kayo ang giingon ni Jesus sa ebanghelyo. Kinsa gani katong musugod pagdaro ug unyag magpunyag lingi dili angay sa gingharian sa Dios. Kay para kang Jesus, if you need to something, if you want to do something, do it now. Do not do it later. Kay kita mga Pilipino, aduna kita'y kinaiya na manya na habit. Nga ginapaunya-unya nato ang mga importanteng buluhaton. Forgetting or even without even realizing that tomorrow might not come for us. Basig dili ta maabtan og unya. Busa mga igsuon, mao kini ang giila ni Santa Teresita, na wala siya mulingi-lingi sa likod. Nga kung unsa man ang iyang tulubagon, buluhaton, iyang gihimo dayon. Wala niya gipaunyaan. Wala siya maghulat og mas dako nga kahigayunan. Sayang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Bisan sa kakapoy, bisan sa sakit, iyang gihalad sa Ginoo. Ug tungod ana, nahimong dakong ehemplo sa tanan. Busaon sa man ang atong makutlo karon sa atong pagsaulog sa iyang memorial. Una sa tanan, ang pag-alagad sa Ginoo. Dili kinahanglan magbuhat og dakong butang. O kinahanglan kitang mahimog bantugan
Kay para sa Dios, ang mga gagmayng butang, pinaagi sa dakong gugma. As long as we do it truthfully, matinod-anon, o bukal sa ato ang kasing-kasing. Para sa Ginoo, dakong halad ka na para kaniya. O ikaduha, kinahanglan kita motubag karon dayon. Dili ugma. Kung naaman tayo pagabuhaton, let us do it now. Let us not wait for tomorrow, because tomorrow might not come for us. Ug katulo, ang atong kasing-kasing maugayod ang tan-awon sa Ginoo. Dili ang mga dakong butang nga atong gibuhat. Kay sama ni Santa Teresita, makasulti unta kita. Ginoo, bisan gamay ra ang akong mahimo. Akong ihatag kini kanimo uban sa gugma. O kung buhaton nato kini, mahimo usab kitang instrumento sa iyang gingharian. Kay ang tinuod na tawag ka nato sa Dios is truthfulness and faithfulness. Ingon pa ni Mother Teresa of Calcutta, God did not call us for success, but He calls us to be faithful. Atong ihalad ang atong panginahanglan at tubangan sa Dios samahan kansang anak nga si Jesucristo nagtawag kanato sa pagsunod kaniya. Masaligom magampo kita alang sa grasya nga kita makadawat sa maong panawagan. Sa matag pangamuyo moingon kita, Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, ug kadtong tanan nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, makalahutay sa ilang panaad sa pagsunod ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang atong katilingban, mabag-o matag-adlaw, pinaagi sa pagtuo sa pulong sa Ginoo, nga nagtawag kanato ngadto sa labang maayo nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga kadtong atong mga kauban nga nawad-an sa paglaom tungod sa atong mga sala, makaamgo nga si Kristo, ang atong Pangulo, naglakaw uban kanato ug nagpas-an sa krus uban kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Alang sa mga nabiktima sa makusog nga linog sa Visayas, hinaot nga mas masaligon sila sa Dios, uban sa lig-on nga pagtuo, diha sa pagsulay nga ilang nasinati. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga kadtong nawad-ag umoy tungod sa sakit o balatian, mga tagag kasiguruhan sa kahupayan sa Ginoo, pinaagi sa pagpakabana, ug panabang sa ilang mga banay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga nangamatay, nga misunod kang Hesus ning kinabuhia, makasulod diha sa malungtarong presensya sa Dios sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Amahan nga anaa sa langit, sa among tinguha nga mosunod sa mga tunog sa imong anak. Himuha kaming usak sa huna-huna o kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ka, Ginoo, di sa agahuman, sa ibong kaanyo, angay kang pasalamatan. Duyong ang katahan, amo ka nga pasidongban, ug
sinumpa, ug maghari ka na mo, ang himaya mo. Mga igsoon, pag-ampo kamoron na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungan, mga buhat, diha kang Santa Teresita, nangaliyo po kami aron nga samang nga nahimuot ka sa iyang mga pahanungdan, imuusab untang dawaton ang among mga pag-alagad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga nagahalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pakadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga sa kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit. Nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagamuman, punpo ang langit ug yuta sa imo himaya, himaya. Sana, sana, sa kaligtasan, dayon ang nangaani sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahit-asan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. May hatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Anong paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni Santa Teresita, o sa tanan nga mga santos nga nagagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugong ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong gitulukan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo na iyong sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa nga mong mga sala. Kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, atay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ipakita tang timaan sa tong panag-inig sunay. Oremos a Dios, nga nakawala sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos a Dios, na nakawala sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Onano sa Diyos na nagawala sa mga sana sa kalibutan. At lagi kami sa kalimitan. Kini imong kordero sa Dios,
nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Natawa ko na ikaw, pinaagi sa imong ngalan. Ikaw ako man, natawa ko na ako, pinaagi sa akong ngalan. Ako ibuman, Ginoo, nadunggan ko ang tingog mo sa hilom daw sa gihapit mo ako. Usanig ako, natawa mo na ako, pinaagi sa akong ngalan. Ako Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Kining lawas ug dugo nga among gikalawat Ginoo, maghatag unta kanamo og kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita kanimo, ug tungod sa maong gugma nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo, ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw kamugdad ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.